Panalangin sa kagabion. Gabii na usab, among Diyosnon nga Amahan. Ting pahulay na sa among lawas, gikan sa pagpanarbaho ug uban pang gimbuhaton. Sa mga nangaging takna karong adlaw, mapasalamaton ako, Ginoo, nga ikaw nag-uban kanako sa kanunay. Sa kahimsog sa lawas nga imong gihatag, sa imong gihatag nga kapasidad sa pagsabot ug unsa pay angay masayran. Nakat-on ako sa mga matang nga naghatag og bili sa akong kinabuhi ug panginabuhian. Nakat-on ako gikan sa mga kasinatian sa mga nilabayng mga takna. Imong gihatagan og kahayag ang akong salabutan sa pagtuki ug pagsabot sa mga matang nga angay masayran. Pasaylo ako ug nakalapas ako kanimo ug sa akong isig kaingon. Pinaagi sa mga nalitok nga di maayong mga pulong, sa panghuna-huna ug kadaot, o kasina ug kasilag sa uban, sa pagbuhat ug dili pagbuhat sa angayang buhaton. Ako nagpaubos ug mangayo pasaylo sa tanang akong napasakitan. Hatagi ako og igong proteksyon atubangan sa mga kadaot ug temptasyon sa pagpakasala. Huyang ako kung wala ka, Amahan. Ikaw ang akong kusog. Ug sa pagsalop sa adlaw, nagatawag ako kanimo aron imo akong ubanan pinaagi sa imong Espiritu Santo. Ug sa akong pagpahulay, pagpabiling magbantay ang imong mga arkangheles, lakip na sa akong mga banay. Unta, sa akong pagmataugma sa buntag, anaa ikaw magbulig sa imong presensya, aron pagsugod na usab sa akong mga tahas. Alang sa imong pagbuot ug himaya. Amen.